Ay pre. Total pre, inya na tampa uli pre kay alas 3 naman, maminaw tag balong ba? Ay tuot sa. Kaya balong day man ron. Balong man ron gud kay lunes ba ron. Sige pre. Minaw sa ta dire pre. Sige, maminaw sa ta. Sige. Matay. Dugay di ba ka paminaw balong pre? Dugay pa gyud. Ako put pre. Nya sa pre kay Turo nga pre. Unsa man ang kana pre? ay pakita abang di XDR pre. XDR. Di XDR. Ana pre, kani mo ni pre, mo ni. What's the style? Muna. Palami pre, palami. Ano pre? Pira ada pre. Kami gitu pre. Kan pre. Tegukan lima. Tanda gila pre. Fokus kan, cok, fokus kan. Fokus. Oh, kalau ni pre jangan what's the style mo ni pre? Kuya balong day. Abi pre. Bergula may balong ron. Kumana ada ko yung balong? Kanihara abita mong. Kanihara man day to. Style oh. Magkalimtanay na lang ta. Okay, ni pre, nawala noon pre. Na lubat na pre. Pistin na. Nawala noon. Sa lubat na ni pre. Saan mo tani? Mula ko sa ta? Tang na ko ta. Ta. Ay, sada pa. Oh, ano man? Anong dream mo tani agi? Okay, diri ta mo agi kay para lakto dito ni sa atong atuan. Wala lagi na. Oh, Kalibunan man ni. diri ganito mo agi kay para nga lakto ta maabot dayon ta dito sa atong atuan. Nanamay dalan nito. Dili ta mo agi dito kay para nga og diri ta mo agi dali ra ta maabot. Aw, sakto gina pa. Oh, Tog yun. Ta. nya. Mato na ta nila. Ay. Usa ba yung lugayon di ato na ta? Oh, sige. Pre, diri sa dugay tani mo kuan bunlay pre kay basig masakpan ta sa wala ta trabaho ba sa gawsugo sa tuwa. Ay tani pre sa. Sa ibo ta diri pre kay mang Dusa na pre. mamulay sa ta pre. Sus, dagana man ni sabot pre oy. Grabe. Hapon na mga kain nagipasugo sa tuwa oy nya. Pila ra po'y sweldo ani. Sinapan si Ton pre. Si what's good style ba? Ayun na to pre kay hapon naman ron pre. Maibot sa ta pre. Sa hapon na ito sa. Na kay para ba dali tani para dako tag agi ron. Gani. Grabe gid. Ingani gid ni kinabuhi pre no. Ah, ingani Udi ta mo kugi. Wa gid tay agi. Na, agi pre. Tay agi pre. pre. Sa man tani ron nga nasugdan naman tani ato ning kuan. Uton tani. Mga usa ka sanga bra. Kasi may music ka na pre. Ah, music. Oh, Music pre. music ka. Usa man mga kinaraan sa chacha. Oh, chacha tong mga kuan ba? Ah, chacha sige. Oh, chacha. Kana pre. Kana pre. Kala pre, kala. Mayo na pre. Kana kay pre ba? Kala kayo ba? Grabe. Bon, ako lagi pre. Dali. Kala kayo ba? Oo. Pagdali. Oh, habit na alas. Kita. Tingundang na sa trabahante na to. Kay kagahin na. Kay, Sa kalibunan tanang agi. Nya, Oh. pero sa dalan na pod. diri na po mo agi para madali ta kay habit na alas 5 tingbuhi na. Ting Mamauli na sa trabahante ron. Alas 5. Paminaw kina ko pa. Kay katong imo gisugo na si Tibor ug si Bos yo. Oh. Sus, kitan kay nako si Tibor. Oh, nakon sama. Nadala og kuan kaning kanong kuan gani itong murag radyo. Ay radyo gyud, radyo. Oh, nya. Sus kung mga adik ra ba ka itong mga kuan, mga balong. Ug mga kuan. Balong. Kanang balong nga giingon nila nga kanang was the style o kanang Kuan, palami balong nga style. Kurimaw. Mga yun itong mga palami style. Sus ko, ginuko. Grabe. Mga adik kami itong mga radyo. Tala na, kay gadali ta. Nan pre, daan ba ko? Nabi kay igona basta na music. Gali pre, kondisyon kayo no. Kondisyon kayo pre. Pero pre, ako sana panahon ng music pre. Kaya basi maabot na tong gawasugo sa tuwar ba? Mas matong kanta ba? Ta, ako sa Puno nga. Palong ka pre, palong ka. Oh, palong na pre, palong na. Stop, para yung ibot. Sige, naroon patarong ba? O gani. Takay, Pilduro na ni ron. Daon na lang ni. Oh, abi na akong dakuno ng agi nila. Anong gamay ra man lagi sila agi? Nan, Ni maayo. giinan di ka lagi gahina. Sus, daan pa ko pa. Naon sa? Kagahin ang buntag, wala na sila nangibot. Nakunsara man din na sila. Naminaw ro nagradyo. At kita ka tong, ang ingon ako nimo gayna katong balong, tong what the style,
palami style. Palami style. Di mo ka mutugon na pugon tawa di. Nya. Gamay kay agi. Oh, Bantog pa lagi ko. Kay to ang radyo. Dako na kay agi. adi ni maayo magsweldo na lamang taan tag kinintos ang adlaw. Gamay kay agi. Ay, ang isweldo nimo pa. Tag 5 na lang. Adi maayo ni. Pre, ikaw sa Diyos ani. Kay, malibang sa ako. Ayaw, di ma. Balik ka na rin, pre, ha? Di ni man na libre, kay tubol man ni. Wala ka na. Tubol man ni ka. Ikaw na. Pero ko, pre, ikaw rin tiyasan niya, ha? Sige, pre. Sige, pre, ha? Sige, ikaw sa tiyasan na. Amping. Sige, pre. Sige. Oh, uy, ikaw man usa diri dong. Asa na may imong kauban? Ay, Noy. Pasensya na kayo, Noy. Kaya akong kauban, Noy. Ganiharam to nila ka, wala man ibalik. Ako na lang usa sige pangibot dire. Oh, asa man di pa ingo? Pero dalibang to sa Noy, ganihara kayo. Nalipang. Unya, kini inyong agi din hi. Muni akong silduhan ta kinintos ang adlaw. Matay malakan si kuani. Aw di po ka malakal si ana, Noy, kay naglihok man ko. Naglihok man mi. Asa man dito imong kauban nganong wala man to ni balik ron ani. Dalibang pa to, Noy. Nalibang. Nya, nalibang bali nagtunga sa adlaw niyang kinalibang unsa may gikalibang ato puthaw? Pa, narang radyo. Paminawa ra bagod. Unsa man di imong Atawa, kadu ka silang paminaw. Oh, unsa man gipaminaw nila? Ay, upina sa kur. Upina sa. Nalubat na. Ah. Di na pwede. Nalubat. Noy, Kato pag ginina di mo paminaw ang radyo di ay. Unsa man yung gipaminaw ana? mino ni ganihan, Noy. Tungula pa ka, Noy, pero Oh, may trabaho man mi, Noy. nagtrabaho day mo okay pero sa amurag di ni maayo ni magsweldo ra ko ani nga nagkininto sa inyong adlaw nya. Perting gamaya. Aw mapilitan gi ka ni, Noy. Kay trabaho man mi. Sige, sweldohan ta mo ron pero sunod adlaw ayan na magbalik ha. Bahala na ligmalibo ni ako man. Aw sige, Noy. Sige, may pay mamauli ta. Di Noy. na maayo na. Amo sweldo, Noy. Ug Sunod adlaw na lang ta sweldohan na mo. Na.